Second life kini ang pulong nga migawa sa baba ni Fritz Valiente nga nakalingkawa sa tinong kamatayon sa Binalyo trash slide tragedy. Apan hangtod karon, gihamok siya sa kasika sa pagdahili sa basura ug sa tingog sa mga kauban nga nagpangayo og tabang. Sayrantang yang istorya sa report ni Alan Domingo. Naabdan ako si Fritz Valiente nga hinay nga naglakaw kauban ang iyang 3 anyos nga anak haduol sa Binalyo landfill di nahimutang usab ang ilang Pinoy-anan. Dunay bindahi ang bukton ug ang samad sa abaga ug naghubag usab ang iyang tiil. Survivor dahil siya sa Binalyo landfill tragedy ug bag-o lang siya nakagawa sa ospital human sa 4 ka adlaw nga iyang pagka-confine. Gisaysay ni Fritz ang iyang makamatay nga kasinatian human natabunan sa bukid sa basura ang istruktura nga iyang gitrabahoan dihin nagtrabaho siya sa billing office. Kalit nga midahunog og mikurog ang yuta og mipuli ang kangitngit dayon milanog ang singgit sa kasakit sa iyang mga kauban nga nadatugan na. Nanawag na ko nila nga tabang ko ani ko kanang luwas akong tiil tabangi ko kay kanang akong tiil apiit. Naglisod si Fritz sa paggawas sanglit na piit man ang iyang tiil ug duna usay mga scaffoldings nga nakaigo kaniya. Imposible man ni adtong higayuna nga maluwas siya apan gipatigbabaw niya sa iyang kaugalingon nga mo-survive kay dili siya makadawat nga mamatay ilawom sa mga basura. Makaluwas ko kay lain kaysa nanog kanang di ko kakakuan gid nga lain na anig ari ka diri mamatay naghapa man ko. Naghapa ko niya. Kani diri mo na trap na ni siya diri napita makawit na ko ang diri ra akong kamot ug pikas tiil. Ang iya makauban nagpingit sa kasakit human nadatugan sa mga putaw kinsa na ni kamot usab nga mabuhi ug nagpaabot nga maluwas. Human sa mukapin usa ka oras naluwas si Fritz sa mga tao nga unang nakaresponde sa itabo. Niadtong Enero 2 lang nagsaulog sa iyang birthday si Fritz nga nakaingon siya nga last birthday na apan tungod sa iyang pag-ampo nga mahatagan og laing kahigayunan nahatagan kini og katumanan. Sa gipagawas nga talaan sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council, alas 3:15 karong hapon, niabot na sa 19 ka kinabuhi ang nakalas, 18 ang naangol ug 17 usab ang missing. Samtang nagpadayon ang search and rescue operation sa mga nahabilin sa Ground Zero. Mga kapuso, kini mga debris o mga puthaw sa nahugno nga struktura sulod sa Binalyo landfill. Kung ato makita inaani kadagko ug inani ka baga ang mga puthaw gikan sa istruktura nga nitabon usab sa mga trabahante busa maglisod ang mga rescuer sa pag ugkat niini. Samtang ato sab nga na abtan karon ang mga heavy equipment gikan sa mga private entity nga motabang sa pag-clear sa area aron mapasayon ang pag-ugkat sa mga trabahante nga naa pa ilawom sa nahugno nga istruktura human sa nahitabong trash slide diri sa Binalyo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.